and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Oh, mulakaw na ka? Sayo ko dito kay may buhaton pa ko. Mao ba? Ay, tudi! Nagay ko malimot na. May ipakita di ko nimo. Pakita? Dito mo gusmol ba? Unsa pa na? Kani, kadira, akong cellphone. Mera. Nako ipakita. Sago na, oy. Ay, nakita na ko sila. Kasabay nakita nimo? Nakita na ko sila. Sila si Mr. Greggy Martinez ug si Janice. Unsa? Asa sila? Asa? Uy, yun na. Nasuko ka? Ha? Nasuko mo ka? Ngano ka? Oo, natural masuko ko. Kay mo samot ang akong pagduda ni Anang Janice. Unsa? Masuko jud ko. Ha, nga naman, mangutana ka? Kana tungod kay mailagid ko noong sang klasiya sa pagkababae ka na si Janice. Imagine ha? Mature na ko na si Mr. Martinez. Unya, nangunod pag yun. Unya, ni karingking siya? Unya, unsa may labot ni mo, ana? Ang tinungod bitaw. Wako labot eh. Pero mi karingking siya kang Mr. Martinez nga tiguang na. So, samot na diya ni mo. Nga batanon o gwapo pa. Unsa? Kay dili tinod. Ha? Diha gyud mo masuta ang klase sa pagkababae ni Anang Janice. Hay, kaluod niya. Uy! Iya gyud gitintal si Mr. Martinez? Ay, shit niya! Kati. Badlungan na! Unsa? Parang, nganong ako mang badlungon na? Ako'y pabadlungon ni mo, nga naman. Badlunga nga dili siya mo karingking ni Mr. Martinez. Uy, bahala na sila di ko manghilabutan na nila. Ay, badlunga lagi. Gahi pa di mo uuy. Badlunga! Kate, kung ako na silang badlungon, musamot ang imong pagduda. Ay, dili ko magduda! Kaya ako may nagsugo ni mo. Ay, di lang tingali ko, Kate. Basin og mainsultuhan noon kung Janice. Sa insultuhan ba? Uy! Oh, Nga naman insulto man ka? naunsam taong ka, oy. Ingnon pa lang noon ko niya nga, ngano mo badlong man ka na ako? May katungod ka na ako? Oh, di ba? Unsa? Muna. Kaya nga no? Wadi ay. Natuan na sad. Oy, Franco. Sa gipakitaan ng Janice, no, klaro kaayo. Nga na-blind jud ko nimo. Oh, nganong na-blind man ti ka? Mayag itingali kaayo mo muda sa inyong mga papel, no? Nga dili jud mo mailhan. Pero, may nahitabo na jud ninyo. Saba ka di, oy, Kate, oy. Naunsam taong kayo. Ay na lang ta, Franco, klaro kayo, oy. Si Claro. Kung nakagusto si Janice ka, Mr. Martinez, labaw na diya nimo. Humok yung ilong ng babayana. Unsa? Ay, dili. Murag naglalis Na, na sa... ayaw jud kog linglaha, Franco, ha? Kay dili jud ko batang way buot inyo ko malingla. Kasabot ako. Sa minasabta ni mo ba? Paikta sa niyo, eh. Meron pa sangin na namsag ko ni mo sa butang awan ako mo, ah. Ay nalanta ni mo, Franco. Ay, Gawaso na ako. nalanta ni mo. Kapoy ani nilang Ay, duha, nalanta oy. ninyo. Kamon duang Janice. Ayaw lagi paglimod. Ang ko na lang good yung may nahitabo na ninyo ni Anang Janice. Nayabag ng taon ko, eh. Ano mo angkon man ko? Ngama man ako na buhata. Haba ka niya, ay. Buhi ka lang gid kaayog limod, Franco. Ay mo ba? Ayaw ko pugsa sa pag-angkon sa buhat nga wa gyud nako mahimo. Bakakon ka. Bakakon ka dako. Nausa naman sa mo. Dati ni amahan ni mo ay, bakakon dako. Ko na sa noon. Kung sabay kipamakak ni mong mama pa. Pangutan na ng amahan mo, pangutan na. Siya pangutan na. Ha? Pangutan na kung unsa iyang gipamakak diri nako. Tinuod pa, nga doon na kay gibakak nga tukang mama. Wa clear, eh. Namabot ng inahan ni mo, eh. Wa man lagi ma. Bakakon jud kayo. Kabakakon jud mo, Franco, oy. Sultihin na lang anak nimo, sultihin na lang na siya. Nga ikaw, may kalambigitan kang Janice. Oh, Unsa? Kang ate Janice? Klaro kayo. Pero sikreto ra kayo ni sila ba? Mayo kay mo dagpapil ba? Pero may relasyon gid ay na sila. Mama kasi. Buhi kay bakak ng amahan nimo.
Paguryo-guryo lang na siya, pero marukoy ng dako! Makasi. Paklaro ako dun eh. Unsa di ka tinuod ha? Ambot ng inahani mo. Nganong ako may iyang pasanginlan. Nga wa man gyud ko wa man gyud ko maghimo ana. Napasanginlan noon ta nga may relasyon kan Janice. Mamatay pa ko. Wa gyud na mahitabo. Unsa man sa gibasihan nimo? Nganong gipasanginan man nimo si Papa nga may relasyon silang Janice? Kadi adto ra man na hangtod ron. Nisamot na karon, Claire! Samot na sila! O nga naman, doon na kayo nakita nilang Papa o gati Janice. Nak, nasuko na siya nga akong gisultihan nga nakit-an ako sila si Martinez o gatong Janice nga tuad dito sa mall. Nangaon. Ha? Naglibog ko. Kung nangaon silang ati Janice o gatong Mr. Martinez dito sa mall, ang anong masuko man si Mama Cathy? Ay, klaro na lang kayo, Claire. Klaro na kayo ha, nga katong Janice homok jud kay siyang ilong. Nga bisan ang matured na, nga kuno ta kay now nga si Mr. Martinez. Iya pag yung gikaringkingan. Ma, Alagot. kung mao man na, unsay labot na to? Mao na. Mo na giingon ako niya. Ikaw ba? Hilom ra gufra ka? Tiba sa kanila. Paminaw, Claire ha, paminaw na ko. Ari paminaw na ko. Kung si Janice di karingking sa tigwa nga si Mr. Martinez, unsa na ka ni Papa ni mo no, nga gwapo man niya, batanon pa? Ay, Oh, di ba? Perme ko na sila mag-uban sa show. Ha? Sige sila guban ng uban, perme. Okay, mag-uban man sila, perme. Aw, nagmet. Doon na yun nahitabo na nila. Mama sad, uy, ayaw sa taon ing naana si Papa. O nga no, dili man, Claire. Ha? Unya, sugoon pagig ko niya. Nga ako kuno badlongon si Janice. Tinuod, Ma. Oh, tinood bitaw. Klaro kayo nga pangortahan lang ni Janice si Mr. Martinez. Ma, pasagdi sila. Watay lapot sa ilang kinabuhi. Claire, naunsa ka ba? Uy, naunsa naman di mo laban kay na ni mong amahan, ha? Ma, uwa man ko mulapan. Ay, nalata! Ay, nalata! Dapig nga si mong amahan! Mama sad, uy. Lakaw na lang ko, eh! Naghuot ako dughan din, eh! Nga inyo kong gitabangan, lakaw ko! Oy, Kati, oy. Ay taon patuyang si bati ni Marihan. Hilom, leche! Hilom! Baya. Huot ako dughan din, eh! Lakaw na lang ko kayo mo! Ma, Makati na unsa man ka, uy. Ato na ko! Nasuko? Pida. Ay. Saon ako pagsabot ng imong mama, eh. Sabta lang si Mama pa. Gisapot lang tingali to siya. Sagdi lang, mutabang lang unya kong pasabot niya. Nga sayo pang iyang pagtuo. Salamat, nak. Leche, makalagot! O paghitaksi! Hello, Kathy! Ay, paghilo-hilo diha, utek! Hiluan daw niya ka! Ha? Nganoy? Sinhitabo, oy! Wakil labot! Ala. Saman! Ni Sirit. Oh, nag-away silang by Franco? Saan lang giawayan? Saman! Si Kathy sa'yo man. Uy, gisapot. Ngano ka ni ay? Idiritsog lingkod. Noon sa ko ni babayaran, di may kailay ni. Wala mang managad. Uy, ngano, uy! Yan sa man ka. Unsa na hitabo nimo, ha? Da, kabuangon ako. Kabugnoon ako. Ha? Kabog noon ka? Kasi bugnoon nimo. Kung di pala sa kutubangan ay na ilang puras na akong naong sa saog. Kinsa lagi kontra nimo, ngano man ka? Si Janice, ang singer. Nga naman. Nagselos na sad ka? Nag-away na sad mong Franco? Da, naangin las Franco. O nga naman, nasa mahinong din. Si Janice, die! Ni karingking kang Greggy. Unsa? Nakitaan ko no, nakitaan ni Franco si Greggy kauban si Janice. Nga nangaon dito sa mall. O unsa man. Mas nagkagusto si Greggy kang Janice. Kay gwapa man sa itong babayhan na. Nindot pagidlawas. Maayo pang mukanta. Natural nga nadani si Mr. Martinez niya. Ug ikaw, nawani na.
Si Janice na ihatagan og pagtagad ni Mr. Martinez. No! Ha? Dili ko makatugot ni Ana Sofia. Dili! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!